Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus miingon kang Nicodemo, siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan, siya nga gikan sa yuta yutanon, ug magsulti siya mahitungod sa mga butang yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan, nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe, nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua kaligut-gutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Na ay gisulti ni Kristo nga nag-ingon niining maong chapter sa Gospel of John chapter 3 gahapon, niingon si Jesus, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, o gihatag niya ang iyang bugtong anak. Niya karon ingon na sa siya dire, ang mutuo dunay kinabuhing dayon, ang dili mutuo sa anak kaligut-gutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Kamao sa dening masuko ang Ginoo, no? Anang doon ay kausa tong madre nga among gi sungog ug maayo porting sukoa niya giingnan sa akong kaubang pare, ter di ra ba na maayong masuko, joke ra man ang amo niya nganong masuko man ka tubagon bitaw miss madre suko mga Ginoo pa der. Ay na naka-excuse sa siya ato. Pero tinuod bang ang Ginoo masuko? Dili. Kaning kaligut-gutan sa Dios siya hangtod sa kahangturan, ang pasabot ani ibutang siya sa impierno. Mao nay hinungdan nga duna ta aning nobina sa mga santos, ganobina ta ni San Vicente Ferrer, kay si San Vicente Ferrer uban sad sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nagpakitag panig-ingnan unsay mahitabo sa mutuo sa Ginoo. Kamo, nituo ba mo sa Ginoo? Lingay mong tupad ing na nagsigi jud kag tuo ni Kristo. Yeah. Niya kinsa maning nagtuo ni Kristo sa unang pagbasa, why kukahadlok nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Kamo, ug ingnon mo sa inyong silingan, magsige gini kag sulti nga ako nang urakot pati yung tagyod ka. Musulti pa mo nga nang urakot na siya. Ha? Dili. Oh, hadlok eh. Hadlok yun. No? Ang mutrabaho sa kag usa ka kumpanya niya ang imong supervisor ng urakot niya mingon tug-a niya, di ba? Hurot pa na tanan ni mong pamilya. Ana, niya mutug-an pa ka. Labi nagsukit-sukito na ka sa auditor or sa ombudsman.
sultis tinood unsa jud gibuhat ani nya gingna nakadaan sulti nya tinood di ba ikaw kang imong pamilya hurot ginagpatay sawan sulti pa mo ako di kong sulti sulti kita basta nituo tas Ginoo. Munang niingon si San Pedro o ang mga kauban diri sa unang pagbasa, kinahanglan sundo namo ang Ginoo, kay amo siyang nakita, amo siyang nadungog, ug karon nahibaw mi nga naglingkod siya sa tuos amahan. Kay kani magong pagtuos Ginoo mga igsoon, lahi ni tuo-tuo. Unsa man ang pagtuos Ginoo, nga ang iyang gisulti makapalangit. Langit yun ba? Na konsundo nato ang iyang gisulti, malangit ta. Unsa man ang tuo-tuo, nga konsundo nato ang iyang gisulti, safety ta, secured ta. Amo na. Ang tuo-tuo. Kanabang lawas ra ba? Uy, manimbat ang San Vicente Ferrer. Kay milagroso kay na aron maayo ang atong mga sakit. Tuo-tuo na. Mamalit na yun ana mga imahin, mga lana, mga kandila, bisag unsa na lay color, unya ipablesingan da yun kay para ni sa sakit. Tuo-tuo na. Pero mamalit kas mga ribulto, mga lana, mga kandila, tungod kay magpahinomdom na nimo sa pagsunod sa kinabuhi ni anang maong santo, sa pagsunod sa kinabuhi ni Mama Mary, kana tinuod ng pagtuo. Pero para pag-secured nimo aron maayo kas imong sakit, na pagani uban na kung kining maong kuluras kandila mo imong paliton, ugwa kay uyab kaning kulura ana. Ang presyo ana maoning niya. Kung wa kay trabaho kaning kulura ana. Kung padong ka mo take og board exam kani maong kulura. Para sa kalinaw sa pamilya kining kulura tuo-tuo na. Ay mogtuo ana. Kaya ang tinuod nga pagtuo maugyod ang pagsunod sa gisulti ni Kristo aron makasuod dag langit. Bahala nag mga matay ta, bahala nag mga sakit ta, bahala nag pakauwawan ta, bahala nag isalikway tas tanan. Ana, bahala nag mapobre ta. Ana, dili kay pagpangwarta. Ako amang koy gidagkutan kandila para pagbaligyag slat. Ang ako rag yung gilauman na nagsunod ko sa gustos Ginoo na mamaligya yung slat, bahalag uaw na kaistanan. Kay siguro yung ko nga kinsa tong mupalit og slat, kanunay malipayon. Sige, lingiya ay muntupan. Yung na pila na napalit ni mong slat. Ano? Di ganina mutubag, kusmod nagnaong, wa na kapalit. Wa ginakapalit. Pasabot. Munang wa na siya'y kalipay. Pero tanawa nang nipalit og slat. Di ba inig pangutanan siya, palit ako yun. Usa ka slat, usa ka slat. Isa unsam day imong pangita. Labandira rako eh. Ana, ako ginanggitiguman. Habal-habal driver ako. Ako ginanggitiguman. Kay ako ginang gusto nga mupalit yung kog slat. Ana, ingkay ka, imong pila may imong napalit. Nakapalit na kog mga 3,000 ka slots. Uy, kadaghan gud. Ano man na? Akong gibaligya, akong yuta, kay akong gipalit sa slot. Ano, ano? Ninduta ka, paminaon. Kana mo'y malipayon kayo? Pila na may atong halin ron. Ang atong halin sa atong SBF Dag, ko ana, 15,042 ka slots. Pakpak. Ang ato sad nga kuan special slot katong GPHG para sa atong pista, suhgod na labatas nobina, niabot na sad og 20,351 ka slots. Pakpak. Ato ni rong paspasan
mo nang ako mong gihatagan og 10 slots challenge. Nasod aning nobinaryo sa atong ika-10th annual fiesta celebration. Ika na po maroon atong tuig isi parokya atong pahinungdan si San Vicente Ferrer og tag 10 slots. 10 slots para sa SBF da pasabot 5,000 niya, 10 slots po sa GPHG pasabot 1,000 6,000 tanan. So far sa ni appeal sa atong 10 slots challenge naanay 37 ka mga participants sa 10 slots challenge as of yesterday. Atong pakpakan ang ni-appeal sa 10 slots challenge. Nindot, no? Naasay ni-appeal na to o pangulikta o slots? Naasay mga scammer ba? Nagdaog akungan. Ana, niya, nag-presentar sa uglaing GCash account. Ay mo kumpiyansa? Basig ang inyong 10 slots challenge at to ninyong mapada dito. Muna, tanawa gyud kining atong i-post sud aning atong santos nga misa. Kining atong i-post inikanta sa offertory o sa atong final song. Anha diya makita ang atong official nga mga bank accounts, GCash accounts, contact persons o mga kaning numbers, contact numbers, kanalay kontakan ninyo. Usa ka example ni ini, kay murag ubay-ubay man isiyag nakuha tingali nga kuan, atong na-trace ang ngalan niya si Maiko Galon. Naghimo siya account nga Father Siano Ubod, niya nag-presenter siya GCash. Niya, ni communicate nga to niya ang kuan nga nganong lahi lagi ni imong GCash. Nandiyan siya nga, mao na ro'y bag-o na kong sekretary. Diya lang ihatag kay katong una na kong mga persons naglisod na tong ilang sitwasyon, layo na kay tos parokya. Hatag sa siya dito niya, iya pag yung giimbitar ang iyang mga kauban nga tuas abroad na panghatag mong padersyano, mauni ang GCash account. So, ato aning bantayan si Maiko Galon. O sa may GCash account number, ani? Naba ni GCash account? Ato maningi Patrice. Ato lang niya ning ipost ang GCash account, ani? Scammer. Pero, iya masaning pangita, maluoy rapot si San Vicente Ferrer, ani? Ato lang niya po ni siyang iampo. Makuan ba? Matauhan siya. So mga igsuon, ang ato rong gipahinungdan ining atong nobina usab ang atong mga online parishioners sa whole Asian countries. So kamong mga online parishioners din sa nasod sa Asia, magampo ta karon ni San Vicente Ferrer, kamo mo ibubuan, kamo'y among tawgon og online parishioners. Online pilgrims niya ugma pohon ato sang by continent lang ba by continent ang mga places po dito sa North America. Siyarog di ni sila ma langit. Salamat kayo kay tungod ni ini atong napakita ang atong pagtuo. Why ko kahadlok nga mo sangyaw? Why ko kahadlok nga mo barog sa kamatuuran nga gisulti ni Kristo? Nabitay ni ingon ako, Pader, pwedeng muhunong na lang ka anang imong siging hisgot, anang colors buhok, kanang kilay, kanang kabit-kabit, kanang pangural, anang balay. Pwedeng imo na hunongon, sige, radyo kag balik-balik, anak. Kanang parking dihas karsada, anang gamiton ang karsada nga parkingan, pwede kag muhunong. Nakuunya na kumuhunong kung pahunongon kos Ginoo.
Ug di ko pahunungon tungod kay nagpadayon ning maong pangabusar nato sa kabubutos Ginoo, di ko muhunong. Basig na nay gahuna-huna diya, di ka muhunong, pahunungon ti ka. Aw, okay ra pod, pahunungon ko, okay ra pod. Inyog yung pugson, pero og di gyud mapugos, og di gyud pugson, aw, di sa kumuhunong gawas og ingnon ko sa Ginoo. Pader, wala na may na-marking sa karsada, hunungan nala nagyaw-yaw. Wala na may nagpa-colors buhok, hunungan nala nagyaw-yaw. Wala na may nagkabit-kabit, hunungan nala nagyaw-yaw. Wala na may gasigig, paputi ang mga naong nga brown, hunungan nala nagyaw-yaw. Wala na may nagsigi o puyo-puyo, wala na may nagsigig tinukhangay nga way mga kasal, hunungan nala nagyaw-yaw. Wala na may nag-away tungod anang utang, siging kinihaay tungod anang utang, kuno nga nila nagyaw-yaw. Aka na, may ngunin ko, yes Lord, obedient ko ta. Wa naman kay project pa dir, ay nalag pamaligyag slat, ahusus, okay kayo. Nga na pa man atong kumbinto, himuonon pa man, ah, sige, yung baligyag slat. Nga, kamusang mamalit, ah, ayaw sag hunong og palit. Di man kay tadaghan ang namalit, pero nasa'y uban nga, padong pang mupalit. So, ato lang yun silang dasigon. So, mga igsoon, atong pasalamatan ang Ginoo ining tanang grasya, apan labaw sa tanan, mutuo ta na kita agianan usab sa grasya ngadto sa uban. Sama ni San Vicente Ferrer, na agianan sa siya sa mga grasya sa Ginoo, ato yung buhion o ipatunhay ang tinuod nga pagtuong.